Abril 30, 2023, ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turel ug mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug maguna siya kanila sa ilang pagula. Kung atuan na sila sa gawas, maguna siya kanila ug ang mga karnero musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa, miingon si Jesus pag-usab, "Sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Musulod siya ug mugula ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.